gisipon ko taman-taman guys. Uy, kuan ko gikan ng bawan. Gapalit ko kuan guys. Fern-C. Kuna siyang butangan og juice tank. Orange ang flavor guys niya. Ini tubig ang isabaw. Good morning! Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Bata guys oh. Kuan-kuan sa box ka. Ma-shoot gali ka sa box ron na isudyo ka no diha. Oh, agay. Wa. Dam ko siya namnam ari guys. Da guys da. Nagsud sa box guys. Pakita sila ka guys. Nagsud sa box. Na mga bag na lang ni guys. Daragi hang namnam. Ag namnam sa bibi. Muit patag rice, uy. Muit patag rice, muit patag rice. Lagi-lagi, tayo sa musitong sa ta. Agay-agay. Inggarag, bibi na ko eh. Bibi na ko. Mauwan nga morning girl. Gabi ira gawan guys, anto buntag. Gauwan guys. Perting uwan na guys. Baji-baji nga uwan. Di mundang ni guys. Hanabi kay magbabat ko? Sige, babay sa guys. Kita-kits nilang taon dya guys. Kay magbabat ko guys. Ayo si Jara. Sige guys, bye-bye. Babay nila. Ako lang. Bye-bye. Magbabat sa ko guys. Kulita be. Nay nagbong be na. Hatag papa. Soy sauce. Among sudani guys, pamahaw. Sayo kay migautan guys, haron na po may ibaon. Guys, madyong gabi guys. Karon pa ko abot guys gikan sa trabaho. Dag bata. Masugat na siya nako guys. Ug naba ko nukoy makaon paliton. Na ikaw chicharon. Kaka oy, halagi mo man ang gipanghuwad na albas chicharon. Siyang gipanghuwad. Da guys oh. Nagka britsing. Ang huwad nagbata. Bibi, halis sabi. Kanang chicharon guys, sobra na namo ganihan na ni Utumi. Cashier.
magbata kaon. Mga una meron guys. Sudan gida. Ya po may sudan ganihang buntag. Wa pa man na papalos guys. Mga una meron guys sa taon. Pero pinahong gisipon ko taman-taman guys. So, kuan ko gikanang bawan. Gapalit ko kuan guys. Fern-C. Kuno siyang butangan og juice tank range ang flavor guys niya. Ini tubig ang isabaw. Ano pa ba may tubig? Ni tubig ang sabaw para gawanin sa sipon. Sabi ako ilong guys gatuto ag kan gilok kayo akong ilong guys. Grabe na lang. Subaw Israel. Subawan ko. Na sisayog bata kaog chicharon. Garaon kayo oh. Lala. Ay nako. Kaning subawan ta guys kay ato pong mata kay magluha. Na gilok yung ilong. Ito ang sipon. Na nga. Okay. Bata liukan no. Na si bata oh. Bata liukan. Bata liukan. Imo ra bang ninong alilbe kay tuwa sa Manila be. Agay. Agray. Tuwa sa Manila, sakay siya airplane. Sakay airplane ninong alil. Ninong alil? Ninong father alil. Agay, ayo biraho kung bukoy na unsa man ka agay. Hala, agay. Hoy, klaro man ka bi oy. Ayaw be, bad ba ni siya? Bad kayo. Agay ba? Babay na nila kay mga una ta. Na bye guys. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye, guys. Kaon na mi guys ha. Oh. Sumanami og panihapon. Ayaw lagi birahaw ang buhok ba kay sakit kaayo ba? Manamig panihapon ya ang bibi manapud og babat. Diya ako guys, gainom ko og Fern-C with juice nga hang. Kay hang ni guys kay aron di mo inom ang bibi. Di mo inom ang bibi og juice. Kay init man ni. Agay lagi ba? Ayaw lagi sige. Sig pamirag buhok. Kit kaayo. Ayaw lagi ba? Sakit kayo buhok nako. Di ka na paimnon ani kay hang. Hang among juice guys kay bata guys gusto mo inom niya hang man ni ang juice guys. Inom ko anak ma. Hang man. Hangan gani si mama na ah. May mahagbong ang cellphone. Hanga man ni ang juice oy. Hang kayo ang juice guys oy kay nagbata mo inom. Nara guys oh juice guys. Yahang man ni guys kay na magbata mo inom. Guys. Nog dila na ho be. Hala, magbong ka. Mama. Lihukan jud kayo ag bata, oy. Nana si Titi, kisa gatag sa imong hilokite. Inton. Nganong gitagaan man kan inton og kuan, hilokite kay gift Anak ko, mama be. na regalo pag birthday nimo no. Pag 2 years old nimo. Anak ko, babe. Dili lang ani kay mangayabo ning atong juice. Anak. Asa day ka? Aha day ka. Mo sabak. Sabak kuno siya guys. Balag mapaso ni siya guys. Sa maglihok ni ipaso jud ni guys.
Hang kayo ag juice, guys. Uy, Naku, dos. hang lagi. Hang kayo. Gihangan kay si mama. Pingit sa kahang. Papakog ka ba? Mapakog. Mapakog. Mapakig. Mapakig. Mabuo. Hoy. Hanga jud sa juice. Na gusto mo inom ang bataw juice, guys. Nga gabi naman. Hang ang juice. Basta gabi na. Na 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 si ano Lad-e. ano ko na ay doon ma Hoy, iyeng. Gawas iyeng. Ano sis? Iyeng. Naiiyeng ko do. Naiiyeng guys. Ning sud sa mua guys. Doon si BBEC guys. Naman na siya babato. Eh. Ayan sa nina guys. Karon pa ning hapon gisuot. Gibalik lang guys. Wa sa ilisi o pajama o kuan. Jacket kay magkiat pa man ni siya guys. Mato pa man mila mama. Patuon ko sa manghod. Nainom ko daag juice nga hang. an tuta Basta gabi eh. ma Ang juice. ilala Hang man. mama Kaya gusto man minom ang bibi. Anto. Wait, lagi. Si Papa. Naligo pa si Papa. Pag wait, God. Namuka ni mo ba? Uy. No. Wala, sige. Hello. Be? Ibutungtong din ako sa ube kay init na ba? Alam ko, unsa sila? Ayos. Lagi. Nawa kong dila guys. Ibog ang bata ni guys. Hang man ang juice guys. Mo nang dili siya paimnon. Kinsay na lad-e. Ilas papa. Nag-Tarzan. Titan. Taken ba pala? Tarzan ko no yung papa. Titan. Kala nakita si papa. Hala, basa man ka papa. Uy, dili pa mo saka. Uy, munaog pa man po si papa. Kaya mga putay, lalala. Ay, nahurot na jud ang juice nga. Hang guys, hanga guys. Good na. Ayaw, uy, kay hang kay magahilak ka. Uyot na. Oo, urot na. Tagod. Naawa na. Hang, manggod. Hang kaayo. Hangay. Bye-bye, guys. Bye-bye, ma. Bye-bye sa guys. Bye-bye, guys. guys. See you in my next vlog. Love you all.